Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon ang pagsaulog sa solemnidad sa Immaculada Concepcion ni Santa Mariang Birhen. Ang pasabot niini nga si Maria gipanamkon sa iyang inahan nga si Santa Ana nga way buling sa sala nga panulundon o magpasalamat ta sa Ginoo kay na-maintain ni Maria ang iyang pagkawalay sala hangtod nibalik siya ngadto sa langit. Gipasaka siya ngadto sa langit. Kita usab himuon ni nato nga modelo nga pwede ra gyud atong mabuntog ang mga sala dinhis kalibutan. Uban ni Maria atong iampo na magmalinawon ang tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod, magkahigugmaay tang tanan ug magtuman sa kabubuton sa Ginoo sa tanang higayon. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors labi na sa siging palit sa ato rong mga slots para sa ato mga proyekto nga unta hatagan sa sila sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay sala, nining pagiha gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangaliya ni Maria. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap, ang may agom niining tungluha, sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog, sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabuot ug kadaugan nalang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran,
iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo, pagdaig. Awiti ang Ginoo, bagong awit. Kay naghimo siya o katingalahang mga uhat. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gimbutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagin Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa ikakaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret.
May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Dios, ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nahimong dako kayong pista ang pagpanamkon ni Santa Ana sa iyang anak nga babay nga ginganlag Maria. Murabag dako jud kaayo nga pista nga gihimo ni natong pista iglilihi. Ngano man kay bawo mo unsay rason kanang inigmabdos ninyo sa inyong anak, magpista ba mo? Ha? Kamong mga inahan din hiron, mga asawa o mamabdos mo, magpista mo? Tingali sa first nga bata, ikaduhang bata, murag medyo di na kay magpista. Ikatulong pagkamabdos, murag problema na. Ikaupat, lingo-lingo na. Ikalima, moingon na, ngano man ni, oy. Ikaunom, wa na gyud ng danghag ka. Sikag kamabdos diha. So, ang pagturok di ay sa bata, dinhi sa tiyan, sa inahan, dako kay na siyag kahulugan. Why bata nagipaturok sa taguangkan sa usa ka inahan nga why divine plan o divine message. Kung sa may planos Ginoo, matod pa sa ikaduhang pagbasa, gipili ng daan aron ta mabalaan sama kaniya. Unsa may message nga ang Ginoo nagpakatao. Kada gid na kamabdos sa babay, ang pulong sa Ginoo naghimong tao. Kay ang pulong sa Ginoo sa sinugdan paghimo niya ni Adan ug ni Eva, pulong ra gyud to. Let us create man in our image and likeness. So kanang maong pulong nga nakapahimo ni Adan ug ni Eva nga nahimong tao, matuma na inig kamabdos sa usa ka inahan. Lingi ay mong tupad.
Ingna, gusto pa kang mamabdos? Ngayon ko no, ingna. Ngano mamong mga ubanog buhok naglingo-lingo mamoy, hindi naman dyan. Uy, inom dumi si Isabel. Nagisgutan din si Isabel. Isabel ba? Tiguang na kayo, pero namabdos. Si Sarah, anak ni asawang Abraham, 90 ng edad, namabdos pa. Kay way, matud pa diri sa atong Ebanghelyo, kay way imposible sa gahom sa Dios. Ang pasabot ba nako ba? Mahigugma unta ta nga mo conceive og bata in godly way. Nga karon, nganong maglingo-lingo man ta, nganong ang kalibutan karon murag hadlok naman kaayo, sige naman contraceptive, sige naman ning pills, sige naman ning palaygit. Ngano man? Tungod kay nasudlan ta sa pagpangilad sa bitin. Si Eva, ang unang babae nga na tao nga way sala, gisudlan sa bitin og sala. Matod pa niya, gilansisan ko sa bitin. There's unang pagbasa niya. Ang lalaki sad na apil, kay matod pas lalaki, kanang babae nga gihatag ni Monako, maoy nagpakaon ako sa gidili nga bunga. Na kaning bitin adto ginamusod sa babae pag-una niya, matakdan dayon ang laki. Ang pari matintal adto na musod ang yawa sa madre niya, moari dayos pari. Ambot lang di sa tingali, basta mo man ay iyang gibuhat. Ang point lang din si Maria nahimong espesyal kaayo kay naghimo ang Ginoo og bag-ong babay nga wa say mansa sa sala aron maoy makig-away sa bitin. Si Eva gibuntog sa bitin didto sa paraiso. Si Maria mibuntog sa bitin dinhi sa kalibutan. Ang paraiso lugar sa kalipay, didto gibuntog sa bitin ang tao sa lugar sa kalipay, sa paraiso sa Ginoo. Si Maria, mas grabe ning iyang misyon, kay dinhi niya gibuntog ang bitin, ang yawa sa kalibutan nga gitawag og lawalog sa mga luha or gingharian sa yawa. Kay ang kalibutan giharian maniron sa yawa. Gibuntog ni Maria dinhi to prove to us nga kitang tanan di ay makatuman aning kabalaan nga giplano sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Kay may magukita mo rason anang moingon dayon ta nga taon manggut taor manggita kasa manggita ana ni kono lingi ay mon tupad ikaduhang lingi ing na nakabuntog na kasbitin ni kono pangutan mga naong ninyo mura nagyog mga bitin no. Ahas ka, di ba naon ay termino no? Ahas na, famous kayo na karon nga mga term, ahas. Ang sabi ng ahas, o sa'yo pasabutan na. Inigingon mo ahas ng tawhana, ang saman? Mangingilad, traidor. O na siya. Pero si Maria mibuntog sa pangilad sa kalibutan, mibuntog sa katraidor sa kalibutan. Gani ang iyang anak gitraidoran sa mga tao nga kuyog siyang anak, iya lang yapong gidawat. Naun sa may gibuhat ni Maria nga nabuntog man iyang yawa, mao sa nay atong buhaton. Matud pa si kadahong pagbasa, mahimot ang balaan pinaagi ni Kristo. Diha ra gyud ni Kristo mahimot ang balaan. Pasabot kung magsigi tag sunod sa pulong nga nagpakatao o sa pulong sa Ginoo, mahimo gid tang balaan. Si Maria nag-ingon siya dire, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako
ang imong gisulti. Or ato ning lainon pag word ang gisulti, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Kana bitang makasa ta, kamo makasa man gid mo no, ako makasa man sad ko. Unsay tan-aw niyo sa kong naong? Sadan. Parehas ninyo makasasala. Pero asa man ang ato dinhing duwa, ang paghinulsol sa sala nya mo balik ta pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kung nangabit ka kaniadto, balik og sunod sa Ginoo, you shall not commit adultery. Kaya ang iyang pulong mao man na siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao na si Kristo nahimong balaan aron mahimo siyang dalan. Matud pa niya, ang dalan padong sa langit mao ako. Kinsa man siya? Ang pulong sa Ginoo. Nakasa ka karon kay nang liba ka. Unsa may sugos Ginoo, higugma ang imong isig katawo. Maghinulsol, nya mo higugma sa isig katawo, limpyo na ka. Nakasa ka, kay nangurakot ka, ningon ang Ginoo, bulahan ka mong mga kabos, amuhunong na ka ng korupsyon, kanang pagpangawarta, unya, musugod na ka paghigugma sa kinabuhi nga kabos. Nagkinihaay mo sa imong igsuon dito sa korte, tungod lang anang kabilin nga yuta. Sige, moingon dayon nga og dunay mo ilog, mo ni pulong Ginoo, og dunay mo ilog sa imong kabtangan, ayaw na kinig bawia. Wala, sundo na nimo. Nabitay ning share nako, ingon siya, pader na adyo ko'y suod kaysa akong kinabuhi nga sukad pa mi gagmay pa mi pertigyong suora. Nya nangalampos na mi inana, nakapanghuam ko niya 100,000 man tingal ito. Nya kay wa man gisa kabayad kay nadamagan man siya daghan kaayong mga dimalas kinabuhi. Wan agyog kuno siya tinggi. Wa na siya tinggi. Nya sige siyang ampo, nya nakakita sa kuno siya sa akong humili sa kaning YouTube, sa Facebook. Sige siya paminaw kana jud kuno paghigugmas kaaway. Hangtod jud kuno nga nada kuno siya sa iyang kadasig nga mupalit kog slat. Gaagas ko no iyang luha kay sa iyang kapobre, sa iyang kakuwang kwarta siya mupalit kog slat. Lord, dili ni tuo-tuo ha, mutuog yun ko nga magkauli raon ta mi ning akong suod kay bugat kay nako nga wa na ko niya tinggi. Palit siya slat ko no, dangtan ko no mga pila ka buwan ba to, sibana, pagpalit niya nagkita ko no sila wa damha. Nag-abot ko no sila ba? Ni Dritso man ko no gakos niya. Ni gakos niya. Niya gakos siya. Niya paghuman ingon din siya, day di man gito nako undangon ang akong saad, mubayad gyud ko anang akong huwam nimo. Ningon ayaw na pagbayad. Kay di ko gustong maguba ta tungod lang anang kwarta. Sus kaingon ko no siya, dakuha ani nga milagro. Nya isa nga lang di man ko nimo pabayron, ingon sige sa kog paminaw ni Padre Siano. Nya mituo ko nga ang Ginoo niingon gyud nato nga di gid na nato mada ang kwarta, ang atong paghigugma ay mao gyud atong madala ngadto sa langit. Nga hilak gud siyang nisulti nako ani sa iyang kalipay. Sa ato pa di ay bisag mag-away pata, bisan paghapit at magpinatyanay, kung makaamgo ta, nga mo sunod na sa tas pulong sa Ginoo, maliwat na sa tang Maria nga nakabuntog sa bitin. So di nato tugutan nga ang bitin mo patuyang pagdominate nato, yatakan nato ang ulo sa bitin, pinaagis atong pagbasol, paghinulsol, nya balik og sunod sa sugo og sa pulong sa Ginoo. Nya ingnang Ginoo, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Ibalik sa diyan nato ang kabalaan kay mao man ay iyag yung plano natong tanan. Sige, lingian ang imong tupad. Ingna sugod karon ato nang yatakan ang bitin ha. Sige. Ana ato nang yatakan ang bitin. Ya maingon day nang imong tupad, ikaw bitina ka. Ay galagot nimo. Ay yatake yung bitin. Sige, manindog na ta mga liwat ni Maria. Atong himuon ang pag-ampo sa kapistahan sa Immaculada Concepcion.
Mga igsuon sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria sa dili pa di ay ato ding ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria, gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak ug mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Palihog, mangluhod. Kapistahan sa Immaculada Concepcion, tanan, 10 nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, gikan sa unang butlo sa imong kinabuhi, bugos gayud ang imong pagkawalay mansa. Mahimayaon nga Maria, puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reyna sa mga anghel ug sa mga katawhan. Mapaubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Hesukristo, ang prinsipe sa kalinaw ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Mipili kanimo para sa ulusahong grasya ug dungog, isip iyang pinili ug hinigugmang inahan. Busa tungod ni ining dakong gahong ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, makakabot usab ako sa samang kabalaan ug kaluwasan. Rayna sa langit, nangalyupo ako kanimo nga imong ipadangat sa akong manunubos kining mosunod nga mga panginahanglan. Sa hilong pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa Santa Iglesia, nga motubo siya padulong sa kahimpitan ni Maria, ang atong pagadulngan o paglaom, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa atong kalibutan, nga pinaagi sa pag-ampo o pagpinitensya, makabaton sa panahon sa kalinaw, ang kadaugan sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa putli o kasing-kasing, nga magpakaylap sila sa kaligdong o kadait diha sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa atong kaugalingon, nga siya kinsa puno sa grasya, magtabang unta kanato sa atong panaw sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo.
Tuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Matuman din kanako sumala Sa imong pulong. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og laing hinabang, ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Matuman din kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, nga magsadya sila sa kahangturan uban sa inahan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi Kanako sumala sa imong pulong. Langit nung amahan ug magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pagampo nga mapaubsano namong gipangamuyo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo niining pangilin ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdanan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga way mansa. Ang Birhen God nga Purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magawagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga way ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagadayeg kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kani. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad ni adtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga walay buling, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato karong awiton ang Salve Regina samtang atong insinsuhan ang imahen sa Immaculada Conception.
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad nga ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami sa nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaputli, pagkaway buling. Ang requirement, kinahanglan gitang mo tuman sa sugo sa Ginoo, niya magbasol sa atong mga sala. Kada nato kasala, mubalik gitag subay sa pulong sa Ginoo, kay ihatag ra sa Ginoo nato ang pagkaway sala. Atong update sa atong nahalin nga mga slots. Duha naman ni katong slots karon, no? Ang regular slots para sa atong project na kumbento, ang DOPS. Unya nasa tay special slots nga para sa ato karong December nga pagpanghatag ngadto sa mga kabos, ang ikhak nga ang meaning edad ko halad alang sa kabos. Ang atong DOPS as of yesterday, ang atong halin miabot na og 14,209 slots. Atong pakpakan. Hapit na mo 15,000. Mga 800 na lang ka slots ang kuwang. Siya rog di ni mo abot og 15 sunod semana. So napay 40,791 ka slots. Sa ato sad nga ikhak, tag 100 man ni per slot, unya 20,000 ka slots atong gibaligya. Gahap as of yesterday, nahalina na taog 644 ka slots. Pakpak. Naapay 19,356 ka slots. So palitin ninyo slot ang tanan nga dunay edad. Awa mo kasabot, tanan nga naay edad, palitig slot. Bisag tag 1 slot lang, or inyo bang itugbang sa gidakon sa iyang edad. Depende na sa tong gugmas Ginoo. Unya, mga reminders, ugma, Pitsa 9, mao ang atong Paris Advent Recollection. Wala man tay mga chapel recollections, so anhit dinhi magtigom tanan ugmang adlawa, alas 7 sa gabi. Muna imbitara ang tanan nga mga parishioners, labi na ang mga mandated organizations, mga chapel leaders, mga anhita, ugmang adlawa sa alas 7 sa gabi. Naasad tay pagpangumpisal, katong gustong mo kumpisal, naasay mga pari nga magpakumpisal aning mga orasa. So ugma Advent Paris Advent Recollection gikan sa alas 7 sa gabi pataas. Ang katong mga way ikapliti, pwede mong muanhi dinhi, pa-refund lang niya mo. Kay refundan ra mo ika New Year. Ito, kato mga chapels nga lagyo ba, nga wagid tayo ikapliti, niya gusto mong muanhi, ala, pag anhi lang mo niya, pa-refund lang mo spliti, natay daghang ikapliti para ninyo. Ang importante nga makatambong ta sa Advent Recollection, kay dako kay nagtabang sa atong kinabuhi. Unya, inig ka kuansad, kita ba mo, nag-anam nagkanindot atong decorations, no? Karong adlawa, ugmang adlawa di ay mao ang deadline sa atong parole making contest mga entries. So kamong gustong mo appeal sa parole making contest, isubmit na karon o ugma. So og moabot nagpitsa J's, murag tungaso na kay na, murag di na nato dawaton. So ugma lang Pitsa 9 ang katapusang pagpanawat sa entries. Kaluoys Ginoo, murag wala pay entry. Masing naghimo pa to sila tanan. Narana ninyo, og disan mo entry, di naman sa ta mag-uol kay
opportunity mo na ninyo nga makasyo sa inyong talents kamo mga artists niya nasan mo gamay madawat nga mga premyo na pero depende na ninyo mo appeal mo di sad mga tugod ta. Pero inig kakuan, inig Domingo, karong Domingo, mao ang atong lighting ceremony sa atong mga Christmas lights. Ang ato aning manager, mao ang atong parochial vicar, si Father Arnel Ponce. So, muna nila ato mga lights din antod nga to sa atong dako nga Christmas tree. So, ako lang hangyo, walay mo kat-kat ana kay basig mabali ang Christmas tree. So, niya kuan, mag-lighting ta, inig ka alas 6:30 sa gabi ng atong ceremony sa lighting karong Domingo. So giawhag sa tamo kung gusto mo musaksi sa atong lighting ceremonies ato sad na siyang himuon. Paganhi sad mo. Ampo lang ta nga maayo unta in taon ang panahon kung itugot sa Ginoo aron mas mabulokon ang atong ceremonies. Manindog na ta. Naade tay gamay nga painit sa gustong mo painit no pero sabta lang in taon ninyo gamay ra in taon na. So ay lang mo pag-ilog nga ato lang tingaling taga-agahin ang atong mga nag-serve karon labi na ang choir kay kapoy ra ba kayong singgit sila ra ba ni maawahi kana og basig ikana og mga putos na lang mo ilang maabutan. So taga-ila na sila sa gamay haron di magmahay nya the rest ato na nang sawuan og naapay mahibilin. Pero dili na para busog para ra na pag-share. Ang tawag na to og sharing, agape. Salamat sa mga nag-donor ni Ana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria. Ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Mangluhod